we gather, may your Spirit work within us. As we gather, may we glorify your name. Knowing well that as our hearts begin to worship, we'll be blessed because we came. We'll be blessed because we came. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Mana usab kaninyo. Atong padayong iampo nga magmauswagon ang tibuok kalibutan diha sa paghigugmaay ug sa pagtinabangay sa usag-usa. Mahunong na unta kining panagbangi sa mga leaders atong nasod ug mupuli ang paghiusa. Ato sang iampo ang atong mga benefactors and donors nga padayong nakighiusa nato, mitabang ug nahigugma sa ato dinhing mga buluhaton sa parokya, labi na sa atong mga proyekto. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdum ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo, kaluy-i kami. Ginoo, kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo, kaluy-i kami. Kristo, kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo, kaluy-i kami. Ginoo, kaluy-i kami. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala, dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita, O Dios nga gamhanan ug maluluyon, panalipdi kami sa tanang katalagman, hatagi kami kagawasan sa espiritu ug kaayuhan sa kalag ug lawas, aron makatuman kami sa imong ipabuhat kanamo dinhi sa yuta. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa kang Tito. Apan ikaw kinahanglan magtudlo sa hustong pagtulunan. Tambagi ang mga lalaking gulang-gulang na nga magmaugdang sila, magmabuot, magpugong sa kaugalingon, magmaligon sa ilang pagtuo, sa ilang paghigugma, ug magmainantuson. Tambagi usab ang mga babaeng gulang-gulang na sa pagpuyog kinabuhi nga balaan. Kinahanglan dili sila manlibak ug maghubog-hubog. Kinahanglan nga ang maayo mao'y ilang itudlo aron pagbansay sa batanong mga babay sa paghigugma sa ilang bana ug kabataan, sa pagpugong sa ilang kaugalingon ug sa pagkinabuhi nga putli, maayong moatiman sa panimalay ug matinahuron sa ilang bana aron walay makabiay-biay sa mensahe sa Dios. Dasiga usab ang mga batanong lalaki sa pagpugong sa kaugalingon. Ikaw mismo kinahanglan mahimong panigingnan sa mga maayong buhat ug sa imong pagpanudlo ipakita ang kamatinud-anon ug kaligdong. Gamita ang maayong pulong nga dili masaway aron maulawan ang imong mga kaaway tungod kay wala sila'y ikasulting dautan
batok kanato. Kay nagpadayag ang Dios sa iyang grasya alang sa kaluwasan sa tanang mga tao. Ang maong grasya nagtudlo kanato pagbiya sa kinabuhing dautan ug sa kalibutanong kailibgon ug sa pagkinabuhi nga mapinugnanon sa kaugalingon, matarong ug biyusnon, samtang nagpaabot kita sa bulahang adlaw nga atong gilauman inig padayag na sa himaya sa atong gamhanang Dios ug manluluwas nga si Hesukristo. Gitugyan niya ang iyang kaugalingon aron pagluwas kanato sa tanang pagkadautan ug paghimo kanato nga putling katawhan nga iyaha ragayod ug masibuton pagbuhat sa maayo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang kaluwasan sa matarong nagagikan sa Ginoo. Ang kaluwasan Sa matarong nagagikan sa Ginoo. Salig sa Ginoo ug pagbuhat sa maayo. Aron magpuyo ikaw sa yuta ug maghimulo sa kalinaw. Paglipay diha sa Ginoo ug hatagan kaniya sa mga gitinguha sa imong kasing-kasing. ang kaluwasan sa matarong nagagikan sa Ginoo. Ang Ginoo nagabantay sa mga kinabuhi sa matarong. Ang ilang kabilin nagalungtad sa kahangturan. Ang mga lakang sa tao ligunon sa Ginoo. Ug giuyunan niya ang iyang dalan. Ang kaluwasan sa matarong nagagikan sa Ginoo. Talikdi ang dautan ug buhata ang maayo. Aron mulungtad ka sa kahangturan. Ang matarong makaangkon sa yuta ug magpuyo siya niini hangtod sa kahangturan. Ang kaluwasan sa matarong nagagikan sa Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Ang Ginoo
Ang Ginoo manaa kaninyo. Mana usab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Hibayaon ka, O Ginoo. Sa Jesus miingon, pananglitan adunay usa kaninyo nga may sulugoon nga nagdaro o nagatiman sa mga karnero. Inikabot niya gikan sa uma, ingnon ba nimo siya pagdali diha aron mukaon ka? Dili gayod. Imo hinuon siyang ingnon, andama ang akong panihapon ug unya pagtapis og silbihi ako. Humani ini ikaw na usab ang mukaon. Ang usa ka sulugoon dili angay pasalamatan tungod sa iyang pagtuman sa sugo. Dili ba? Mausab kamo kung nakabuhat na kamo sa tanan nga gisugo kaninyo, ingna ninyo mga sulugoon kami ug nagbuhat lamang sa among katungdanan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Ganahan ba mo sigihag sugo? Ha? Hindi man mo mutubag. Oo o dili. Kanang sigihan ra kitag sugo ba? Nga inighuman sa usa nimo ka buhat di ana say lain. Human sa di ay lain. Nya di pagyud ka pasalamatan. Ganahan mo ana dili. Nyag masipyat ka kasab-an, nyag na kay nabuhat nga nindot di gyud ka pasalamatan pun-an na saglaing sugo. Nyag masipyat ka kasab-an. Nya og di ka masipyat wa say pasalamat. Ganahan mo ana dili. Di gyud mo malangit. Og di ka ganahan, di gyud malangit. Kay matod pa ni Kristo diri, ang sulugoon, ang kalipay sa sulugoon, mao ang pagtuman sa iyang sugo. Dili nga mangitag pasalamatan, dili mangita nga daygon or tagaan og reward. Mao na siya ang sulugoon. Mao na si Kristo wa pasalamati sa iyang pagkasulugoon dinis kalibutan. Ni inding yud hinoon nga gilansang siya sa krus. Ang mahal nga Birhen Maria sa iyang pagkamasinugtanon sa Ginoo wa pasalamati dinhis kalibutan. Nahimo na hinoong biyuda, nahimo na hinoong single nga parent nga wa nay anak kay sa iyang atubangan gipatay Ginoo ng buutan niyang anak. Wa pasalamati, gikuhaan na noon sa tanan nga iya untang ikalipay kinabuhi nya mosunod mo ni Jesus og ni Maria. Yung hilo mo diya kisam na inyong sundon ang yawa nga sigig yung buhat unsay iyang gusto, enjoy life, patuyang yun, unyag badlungon mosupak yun, mo nang nawa siya dito sa langit. Napunta na noon siya sa impyerno. Ganahan mo na nga may impyerno mo. Matod pa sa atong unang pagbasa, si San Pablo nagpadayon pagtudlo ni Tito, mao ning iyang obispo nga batan-on. Niingon siya diri nga ikaw kinahanglan magtudlo sa hustong pagtulunan. Nya iyang patambagan ang mga gulang-gulang ang mga lalaki, gulang-gulang ang mga babae. Kanira ba mga tiguang no mo man lisod tudluan. Kani bitaw dinhi mga tiwasonon nga magsigig simba. Mao sa na sila dali kay masuko. Kun ato nang tudluan, magyaw-yaw, kinsa ko ka batan-on pa nimo, bata pa nimo, ikay mo tudlo nako. Ana man gani usahay kaning ako mga homily ang mangriak kasagaran mga tiguang na mga gulang-gulang na ba labi na ng aktibo kay simbahan dayon na sila ingon ako ngano sige kag hisgot anang buhok pa diro
Sala na lang gid ng pagsigig color anang buhok. Ana. Nako di man na ningon day kong sala na. Ningon lang ko ba nituman ba mo sa Ginoo tungod anang pagpa-color sa inyong buhok. Ana. Mosupak gid siya. Ay nalang nahisguti pa kadaghang mga butang diha nga ngay hisgutan nganong kana man yung mga kilay, kana man yung mga buhok ana. Nako ay nisgot ra man gud ko ana. Sige gid na sila argue. Ako baya pader 80 na biya akong edad. Naagyo ko sa simbahan kanunay. Nya magpakulor man gyud ko sa buhok kay ako maning kuan sa man sa ko maghuna-huna anig daotan. Ay lagi wa lagi na problema. Ay nalang pagyaw-yaw diha kay tiwasono naman sa ka. Paminaw na lang ko dihagod niya pamalandong. Ana. Nagyoban na. Nagyoban mo introduction pag yun og nindot kayo pader abibya nimo ganahan jud kay kuan ang imong humili. Magkatawag yun ko pader pero ay nalang sa naghisguti ka na mga buhok pader kana bayang kilay pader kilay is life baya nako ha. Bitaw kilay is life bitaw. Pero timani nga si Kristo naa sa siya sugo. Nagtuman ba ka sa sugo sa Ginoo? Kung lisod tumanon ang sugo sa Ginoo, unsa nakakalisod ang pagsalikway sa sala. Ang Ginoo buutan kaing mosugo nato. Nya matinabangon pagyud kaayo. Ang tanan atong gikinahanglan iyang ihatag. Maglisod pagitag tuman niya. Unsa nakapagalikway sa sala nga inudnod ginagmaayos yawa nato. Makatukmod ka sa sala nga iya ginang ianag maay nimo. Lisod magikagtuman aning 40 kabuutan nga mosugo. Nya simple pa gyud kay gisugo. Unsa nakapagpugong sa sala? Nang naay ni ingon ako ba pader dako naman kay ka Yan, namatay baya ang mga pari pader tungod anang gidakon kadang paslim sad paslim ba ay karon na gihaya ko na si Father John Nabalis karon ay magmisa day taron dito sa iyang haya karong alas 11 kinsay mo kuyog ninyo kuyog mo dito nako mga 10:30 ta mo gikan dire tupadong stayod mo na atong nakuha nga schedule ana siya paslim pader kay karong tuiga gasunod-sunod ang kamatay sa pari. 5 na gud ka pari ang 5 na ka pari da atong taga Agustinian. 5 na ka pari ang namatay sugod atong June, mga June hangtod karon. Way siguro karong mga sunod semana dinhi na sad ang hayaon. Bitaw. Ni paslim inako lisura gid ipugong sa kaon unsa iyang gi-text nako ingon siya Father kung lisod pagpugong sa imong appetite sa pagkaon labaw na kalisod ang pagpugong sa imong appetite sa sala. Nako mas may pa man siya sa pari. Pero wa na ko mo reply pero sakit-sakit baya. Kanang kung maglisod ka isip pari maglisod kag pugong sa imong appetite sa pagkaon maglisod kag mas malisod pugnan ang appetite sa sala sama aning gihisgutan diri nga mga sala tambagi ang mga gulang-gulang magmaugdang sila kana bang serious kana bang dili ba ingon nga yangag ug naong magmabuot sa ato pa sincere magpugong sa kaugalingon magmalig-on sa ilang pagtuo kusog ra ba kay taning tuo-tuo kadto lang pag-abot sa adlaw sa minatay ngadto ko sa Bahak Sim Park naagi ipabutang ang mga pagkaon anang naang mga lubong siging butang anang pagkaon butang ag soft drinks butangan o kanang mga kulapo sa patuba butang ngano man kay ang kalag kuno manggawas anang panahon na kay musimhot dili na mukaon musimhot sa mga pagkaon na istoryahe magmainantuson dili manglibak dili maghubog-hubog ang mga batan-on magpugong sa kaugalingon dili magmapatuyangon kalisod ana kanang pleasure comfort ana kalisod ana
kanang attraction nimo diha sa cellphone, TikTok ug uban pa, kalisod ana pugnan, di ba? Pero makadisiplina ta para sa lawas, murag duol-duol na sad ta pagdisiplina para sa kalag. Muna hinumdumi matud pa diri ni Hesus, kinahanglang sulugoon ta ang atong kalipay naas pagsugot sa sugo sa Ginoo hangtod gyud sa katapusan. Wa man sa ko mag-ingon na kanang pa-colors buhok sa kilay makapaimpirno na, pero bantay basig nagsupak-supak na kas Ginoo. Kana bang iya pa ba nang kabubuton? Kana ra gyud. Iya pa ba ning kabubuton o dili na? Nya, ask the Holy Spirit. Imo ba ning kabubuton o dili? Kining magpalaygit ko, kining mo inom kog pills, kining maggamit kog kondom, kining magpuyo-puyo mi, kining mag premarital sex mi, mag same sex mi, imo ba ning kabubuton sa akong kinabuhi karon? Nahauyon ba ni sa imong kabubuton? Sugo ako Ginoo. Ana. Gano, lingi ako no na imong tupad. Ay mura mag kusmod naman kay nagnaw. Ing na ko no, sige kag sugot sa Ginoo. Sige, pangutan ha. Hoy. Nya unsa may mga ilhanan nga kita nagsugot sa sugo sa Ginoo. Number 1, naay kalinaw ang imong kasing-kasing. Basta Ginoo gani atong sundon, naay kalinaw. Mubuhat gani kag supak sa Ginoo, bisag unsa pa na ka nindot sa matas mga tao, naagyoy guilt, madisturbo ka. Na ha? Number 1, kalinaw. Why stress? Relax ka. Sila bitaw maingon ako, Pader, sa kanang kadaghan sa imong schedule, wa ka ma-stress. Kanang bakasyon sad Pader, ana lingaw-lingaw. Maingon dayon ko, nganong ma-stress man ko nga porte man akong lipaya ani? Niya mo bakasyon ko, ma-stress na noon ko. Kaya nga akong kalipay, niya mas pagbuhat sa akong kinabuhi isip pare. Ana, sukad ko na orden pagkapari, wag yung ko'y day off. Wag yung ko mag-sit og day off. Pulos gina na ay appointment, ana. Na siya. Nga naman, di man ko ma-stress. Ako lang paminaw, di ko ma-stress kay lipay man ko. Hadag ko kay tag problema din kana lang hapit na ni abot og usa ka tuig o pagita kasugod og tukod sa kumbento kay gamay pa kay halin ang slat. Kanang og ato ginang ako ginangunaw-nawon makaguol ngano man nga kun mutabang tagkapilinya duha ra man ka buwan naa namang budget tabang tang bisyap chupilo kamomot wa man kaabot sa kabuwan abot man ding budget ani sa ato mura mag-aaginon. As of yesterday, ang atong halin naa pa sa 9,954 slots. Pero pakpakan yapon nato. Mo na makapawa sa stress. Ana bang maka-appreciate ta sa kinagamyang butang. Ingon dayon ang tubag sa Espiritu Santo nako kay mangutanam jud ko sa Ginoo nganong hinay man kining halin Lord mura magnindot magid unta nga makatukod na gid karong buwana sugod na di pa manggid kaya kay o pa may enough fund. Mutubag ra sa akong Ginoo, ayaw ko pagbuti, dawat lang unsay akong ihatag nimo. Nga magsige pa kog kwenta-kwenta, kadaghan aning nag-subscribe nako, kadaghan aning gasiging follow nako, Lord. Tandugon lang na nimo sila, mamalit lang ako sa kaslat, ikaugma, hurot na ning 45,000 na lang gud ni ang slots. O niya, kadaghan anang kasigig follow nganong di na mo paltog sa ingon sa Ginoo ay ko pagbuti kinsang kasing-kasing akong tandugon ana di ba ingon sa ko your will be done pastilag mamatay ko Lord sunto sa kamatay lang diha humnon ko ning project ka may mag-imo ning project nga ako man di ba awa na higda na ko wa nay hunahuna tug dayon manang layo ra kay nang 5 minutes inighigda nako hagok nako ana di jud ko mabalaka nganoan naningkamot ra kog tuman sa sugo sa Ginoo kawa na kay sala pa der naagod supak sa tapnagsa sahay pa gani permanente pero ang tumong dili ang pagpakasala
ang kahuyangan sa sala naagid na, ang tumong ang pagsugot gyud sa sugo sa Ginoo. Mao na nga sige lang sa bangon, ikadagma bangon, sunod na sa Ginoo. Murag bata ba, gasunod sa mama, dagma naman, hilak, lakaw naman, gasalibay na sipon, dirip sige lang jog lakaw, dagma naman, ana, kaya di man kay kamong mulakaw, asunod lang yapos mama. Ana, hangtod yun maligon, hangtod kamao natang mutudlo, unsay angay buhaton. Ang importante, ang atog yung palambuon, nga mahimo tang sulugoon sa Ginoo. Karon, lingian ang imong tupad. Ikaduhang lingi, ing na magpasugo ka nako. Ing na magpasugo ka nako. Nya moingon ka siya, oh, magpasugo jud ko nimo. Pasabot ana, sulugoon na siya sa Ginoo. Ngano man, ang pagkasulugoon sa Ginoo, matud pang San Pablo, mao ang pag-alagad sa atong isig katawo. Alagad nga spiritual, alagad nga financial, alagad sa imong abilidad or unsang alagad sa atong isig katawo. Kay mao man na ang expression of love, ang service. Matud pa ni Kristo ni San Juan, bakakon ka kung moingon kang nahigugmas Ginoo apan imong awayon ang imong isig katawo. Di man gani ka alagad anang imong makita, unsa na ka sa Dios nga dili nimo makita. Na siya, kaya lagaray kita. Nya luwason din tas Ginoo niini. Mao na nga ang giingos Ginoo diri sa Salmo, ang kaluwasan sa matarong nagagikan sa Ginoo. Kinsa ning matarong ang sulugoon sa Ginoo. Kaya ang Ginoo raman gyud mo'y matarong. Nya kun magpasugo na taniya, ang sugo sa Ginoo pirmi gyung matarong. Nya kita sang nagstuma ni ana, mahimo sad tang matarong. Mao na siya teknik. Nya kun wa ka suguas Ginoo pag colors imong buhok, ay pag color. Wa ka suguas Ginoo pag butang dihag koral, ayaw pagbutang. Nya unsa man pag-determine mo lagi to na ay kalinaw sa imong kasing-kasing. Why guilt? Why matud pa ni kuan sa diri, matud pa ni San Pablo, wa sila'y ikasaway kanato. Pero na itong pagkural din sa atong simbahan. Naabay ni saway, nganong ni kural ta? Wala. Ngano man, gitarong ranato para na tarong ang parking, naasay agianan para sa mga tao nga dili mo simba, nindot sad ang ilang pagkaagi kay atong gitarong ang karsada, di sad kayo gamay. Ana, gigastuhan ginanatog minilyon para lang matarong ang karsada, libot aning simbahan. Way makasaway oy. Ngano man, gibuhat na nato alang sa kaayuhan sa tanan, sumala sa kabubuton sa Ginoo unsaon pagpahiluna ang simbahan. Naabay makasaway nga mao ni ang atong lingkuranan, mao ni ang atong pagbutang dinhi sa atong mga facilities nga mogasto ta aning atong sound system og mga 3 million na imo saway ana para man is Ginoo makadaig ta di ba? Una ingon ana dili kay paras kaugalingon. Pero para pa sa atong kaugalingon, ato na nang butangan diha og barikada, wa nay makasuod diri. Magsige na nagpisti-pisti na ato mga silinga. Sige wali, di ta kaagis agianan. Ana. Pero karon, mas nindot pa na silang agianan sa una, kalapokon ato sa una diha, hapit gito sila mga hapla. Diri ari ganing luyo, masunggat man imong naong ato mga bully diha ana. Karon nahapsay na kaayo, di ba? Mansad mo pakpak ay pakpakan sa nato yango lang. Itaw salamat sa Ginoo ining tanan, salamat sa atong mga benefactors, salamat sa mga namalit na tong slots tungod ra gid ni sa atong paghigugmaay. Pero padayon ta nga mga buotan, kugihan nga mga sulugoon sa Ginoo. Nanindog ta. Mudangop kita mga igsuon ngadto sa gugmag kaluoy sa Ginoo nga atong amahan sayod kita sa iyang kamaghigugmaon o kamaluluyon. Muingon kita, amahan patalinghugi kami. Amahan patalinghugi kami. Nga ang mga kaparian, kaobispuhan ug ang atong Santo Papa
magmalig-on kanunay sa pagsagubang sa kalisod ug pagpanglutos, mga muyo kita sa Ginoo. Amahan, patalingugi kami. Nga ang Dios mububo sa iyang espiritu ngadto sa mga nangulo sa kanasuran aron sa pagiya kanila ngadto sa tunhay nga pagpangalagad, mga muyo kita sa Ginoo. Amahan, patalingugi kami. Nga ang mga kabus magmadinawaton kanunay sa tanang butang nga ihatag sa Dios ug magdaig kaniya tungod sa iyang gugma, mga muyo kita sa Ginoo. Amahan, patalingugi kami. Nga ang halangdong Teofilo kamumot isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, mga muyo kita sa Ginoo. Amahan, patalingugi kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, mga muyo kita sa Ginoo. Amahan, patalingugi kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, mga muyo kita sa Ginoo. Amahan, patalingugi kami. Nga ang mga nangamatay makatagamtam na sa grasya ug kaluoy sa Dios ug mopahiluna sa langitnong Jerusalem, mga muyo kita sa Ginoo. Amahan, patalingugi kami. Labing mahigugmaon ug tunhay nga Dios, dawata kining among mga pag-ampo nga gituboy nganha kanimo isip imong mga sulugoon. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Amen. Dawata o Ginoo, kining among mga gasa, imaan sa mugugma, sa lupaw santusa. Kining panog, kining hino, ginama sa kamot sa tao. Ang imong mga grasya, umasamo ang aliya, ihatag na kanamo, ulang itong amahan. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton sa Ginoong sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan sa tibok niyang santos nga simbahan. O Dios nga maluluyon dinhi nining Eukaristiya, gisangyaw namo ang kamatayon sa Ginoo. Dawata ang mga gasa nga among gihalad ug tabangi kami sa pagsunod kaniya ubos uban sa gugma. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug mataw. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Gihandom namo ang iyang kamatayon diha sa gugma, gisangyaw namo ang iyang pagkabanhaw uban sa buhing pagtuo, gipaabot namo ang iyang pagbalik diha sa himaya uban sa malig-on nga paglaom ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit. Nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman,
puno ang langit o yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iya mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo namanhaw, si Kristo bumaligyan. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, ining pans kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo, ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon, labi na si Father kalag ni Father John Navales. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ni nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himoa kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog og himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Ang
sa kami sana utan. Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw na ining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo, among manonobos. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan og sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw og kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Manausab kanimo. Ato karong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ato angay ngud kalawat kanimo, apan ipamulong lamang ng mamaayo. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento, gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, og nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umarika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Kung sa kungalan kamu magkapundo, nahiusa sa pag-igugma, nagabuhat kamu sa akong gisugo, ug ako kaninyo makiguman. Magampo kita. O Ginoo, nagapasalamat kami kanimo tungod sa kalanon nga imong gihatag kanamo. Pinaagi sa imong espiritu, baskuga dinhi kanamo ang imong kinabuhi. O himua nga magmakanunayon kami sa pag-alagad kanimo. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Iampo nato ang mga kalag sa purgatorio. Makagagahom nga Dios ug Amahan, pinaagi sa misteryo sa cross, imo kaming gilig-on, pinaagi sa sakramento sa pagkabanhaw, imo kaming giangkon nga imong kaugalingong katawhan. Sudunga nga maluluyon ang imong mga alagad, nga makalingkawas na sila sa mga talikala sa pagkamay kamatayo, aron iapil na sila
pag-ihap sa imong mga santo sa langit, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Pahulay nga dayon ihatag kanila o Ginoo ang kahayag nga way pagkapalong kanila hangtod sa kahangturan. Mupahulay unta sila sa kalinaw. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang gasa sa pagkamalinawon nya moabot ra ning tinuod nga kalinaw kon permanente gitang sulugoon sa Ginoo, dili magsigig supak-supak. Salamat sa nagpasugo sa Ginoo ngaming palit og mga slots og mi hatag nato dinhi dugang kalipay. So ang atong update sa atong DOPS 9,954 na ang atong halin o niya napay 45,046 slots nga available. Pakpakan natong usab ang namalit niini. Moabot na sa tingali ang akong birthday karong November 24. Kung makaabot pa ko, no? Nya ang akong hangyo sa Ginoo naman ay blow scandal, ang ako ragyong hangyo sa Ginoo nga mudaghan ang halin sa slot nga makatukod na aning kumbinto para aning parokyaha. Kay dili naman sa ko magdugay dinhi, may nalanang doon nagi maayong kumbinto ang parokya. So kung gusto mong mapahalipay na ko sa akong birthday, palit lang mog slot. Kana, lipay na kay ko ana. Mag-celebrate lang tag simple, mag-utan ta, sugba lang tag isda, mangaon, aron Muslim ang pari, no? Ana, di simple ra gayo. Ana ra gud. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa sa kaninyo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan. Ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because He's given Jesus Christ, His Son. And now let the weak say, I am strong. Let the poor say, I am rich, because of what the Lord has done